Sa part 4. So tagaan ta mo o pito ka verse nga to choose in our life. So unsa nga tong pilion sa atong kinabuhi. So number 1 is Deuteronomy chapter 30 verse 19. Says, "This day I call the heavens and earth as a witness against you that I have set before you life and earth." So blessing and curses. Now choose life so that your children may live. So mao kana nga atong pilion ang kinabuhi aron nga ang atong mga anak pod magpuyo sa kalibutan nga dugay. So number 2, go opposite. So mag-opposite ta unsa ang mga binuhatan diri sa kalibutan, dili pud ta mobuhat ana nga pangkalibutan. In Romans chapter 12 verse 2, "Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good and perfect will, humble service in the body of Christ." So, mao kana nga dili kita musubay sa mga binuhatan, kun dili mo opposite kita mo nang number 2, go opposite. So mo opposite ta. Kung unsa mga binuhatan diri sa kalibutan, dili ta mosunod ani, kun dili mobuhat ta og mga langitnon nga binuhatan nga gusto sa atong Dios. Kay diha nato mahimbaw-an kung mobuhat kita og maayo, diha nato mahimbaw-an ug unsa gayud ang gusto sa Dios alang kanato, og diha nato mahimbaw-an unsa gid ang maayo o dili kung kita nga dili mosunod diri sa kalibutan. So number 3, ang Ginoo mo ning number 3, ang Ginoo naghatag kanato og espiritu nga naay gahom. So in 2 Timothy chapter 1 verse 7, "For the Spirit God gave us does not make us timid, but give us power, love, and self-discipline." So mao kana ang gihatag sa Dios kanato, espiritu nga naay gahom. So ang espiritu na gani magmando kanato, mauna dayon kana nga makabuhat kita sa maayo or langitnon nga mga buhat, o ang atong kaugalingon madisiplina nato kay naa may gahom ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato. So mao kana nga makapugong din kita sa kaugalingon tungod kay ang espiritu nga gihatag sa Dios kanato is naay gahom. So mao kana ang number 3 nga gihatag sa Dios kanato, mao ang espiritu nga naay gahom, spirit of power. So number 4, God gave us unsa may gikuan kanato, gitagaan ta niya og negosyo, gitagaan ta niya og trabaho, or gitagaan pud ta niya og kamatayon or kurso. In Exodus chapter 34 verse 6 paingon sa 7, "And he passed in front of Moses proclaiming, the Lord, the Lord, the Lord, the compassionate and gracious God, slow to anger, abounding in love and faithfulness, maintaining love to thousands, and forgiving wickedness, rebellion, and sin. Yet he does not leave the guilty unpunished. He punished the children or their children for the sin of the parents, the third and fourth generation." So mao kini ang number 4. Ang Ginoo naghatag kanato og trabaho or negosyo or kamatayon, naghatag siya ni ana. And ang Ginoo pod ang iyang pagka manghinatagon og ang iyang pagkahinay nga pagkasuko og ang iyang pagkahigugmaon og pagkamatino manon sa tanan nga iyang gisaa diri nato. So ang iyang pag-maintain sa iyang gugma nga tausan-tausan nga libo-libo ang iyang gugma kanato, og mapasayloon sa tanan nga mga dautan nga tao, katong nangagrebuilding nga mga tao. So mapasayloon siya busa ang ato nga magngayo lang kita pasaylo, maghinulso lang kita, iya kitang pasayloon kung ngayon dili kita mangayo og pasaylo og dili kita mohangyo diha kaniya kay siya may gugmaan mo pasaylon, mangayo kita og pasaylo. Mao kun atong pilion. But kung dili nato na pilion ang paghinulsol sa atong mga sala, pagduol sa Dios, kung magpadayon kita sa atong mga dautan nga buhat, ang ato pod nga mga anak maupod ka na ang ilang madawat dinhi sa atong mga generation to generation. Sa ingon dinhi first to third, fourth generation kana makopya sa mga anak kung kita naghimo og mga kadaot sa atong kinabuhi. So number 5, cuts and release. So in 2 Corinthians chapter 10 verse 5, "We demolish arguments and every pretensions that sets itself up against the knowledge of God, and we take captive every thought to make it obedient to Christ." So
ilang gidemolish ang mga pag-away-away nga bahin sa mga atong kahibalo diha sa Dios. So nakigkontra sa atong kahibalo diha sa Dios. So gibungkag kini nila kundili ila kining gi-explain sa matag usa nga makuha nila nga mahimo ang mga tao sama sad iniana kita maningkamot ta nga ang mga tao makasabot gayod sa pulong sa Dios ug hantod nga sila mosunod diha sa Dios unsa man ang gisugo diha sa atong Hesukristo sa iyang pagwali. So mao ka na atong buhaton kay sila ilaging gidemolish busa mao ka na atong buhaton. Number 6 is focus ta sa positive. So mag-focus lang ta. Number 6 is focus lang ta sa positive. So Philippians chapter 4 verse 8 mao ka na atong pilion ang pag-focus sa positive. So whatever is true, noble, right, pure, lovely, admirable, anything nga praiseworthy mao ka na ang atong pilion. Think about such things. So, ang unsa ang atong hihunahunaon, positive lang. Di ta magunahuna og bisag unsa diha nga dautan. Kun dili, positive lang. Focus lang sa positive. Unsay matuod, unsa may dungganan, ug unsa may matarong, ug unsa man ang pagkamaayo, ug pamation nato ang tanan nga unsa ang maayo ato kanang buhaton ug ang tanan buhaton nato maulang ang dalaygon diha sa atong buhi nga Dios busa nga ato kanang timan-an nga mao tinuod lang positive lang gyud. So mao kana ang atong hunahuna ibutang nato is ang tanan lang maayo, tanan pure gayud ang atong ibutang diha sa atong kasing-kasing. Mao kana ang pag-focus sa positive. Balag dautan na ang ilang paghunahuna sa ato basta kita pure ang atong heart nga maayo gihapon ang atong panghunahuna. Mao kanang number 6, focus lang ta sa positive. Number 7, thoughts become things. So kung unsa mga natong hunahuna, mahimo gid kana. Kung maayo atong hunahuna, aw maayo pod ang mahitabo. Kung dautan atong hunahuna, aw dautan pong mahitabo. Mo nang number 7 is thoughts become things. So Proverbs chapter 23 verse 7. For he is the kind of person who is always thinking about the cost. Eat and drinks, he says to you, but his heart is not with you. So, example karming ka, mga una ta, ana, inom. Pero, nisunod siya, but ang tinuod ang iyang kasing-kasing wala sa imo ha. So, mao ka na, nga, kay negative ang iyang mga hunahuna. So, mao ka na ang negative, ang resulta sa negative, di gid maayo. So, kung unsa ang imong ginuna, mao gid ka nang mahitabo. Pero, unsa gani imong ginuna nga positive, maayo lang, mao sa ka nang mahitabo, maayo lang gyud. So, unsa nga atong ginuna nga maayo gyud ang mahitabo. Ang magununa og dili maayo, mao gyud sa kana ang mahitabo nga dili maayo. So all glory to God. Thank